Diyos sa kalangitan nagakalipay uban sa mga anghel, tumikan sa imong desisyon sa pagdawat ni Kristo imong na personal nga manluluwas pinagi sa pagbabautismo. Ikaw ni saad ni desider sa pagsunod sa iyang kabubuton o dili sa imong kapaliman ng kagustuhan. Busa kaliwala karon sa mga kaigsunan nga nagasudong dili sa Iglesia sa Torres. Ako nga ministro sa mayong balita, magabautismo kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo.